mga matarong o na nagpatalingod si Jehova o nagluwas nila gikan sa tanan nilang mga kalisdanan. Okay. So nagluwas sa tanang kalisdanan ang mga matarong nagampo ug ang Dios nagtubag. Sa Salmo 15:29. Wala. Wasa day ka ni sa paha. Kay basin og nalipat. Nalipat na gyud. Mao man di ang akong listahan. Sa Proverb ko no. Basig ang akong mata pagsulat ani kay diferensya na nalipat na. Kay dili man ni original na may rap-rap ani. Proverb. Oh, sige kana na. Proverb. Proverb na ni. Oh, mauna. Okay. Layo ang Dios sa dautan apan siya nagpatalinghog sa mga matarong. Katapusan, Santiago 5:16. Santiago 5:16. Usa, magsinugiray ang usa-usa kaninyo sa inyong mga sala. Ug magampo ang usa alang sa usa. Aron mga ayo kamo. Ang pagpangamuyo sa usa ka taong matarong dako ug kahimuan sa magbuhat ni. Okay. Ang pag-ampo sa taong matarong dako ug kahimuan. So doon ay konsulo ang mga matarong. Ang pinaka-importante nga ang atong ngalan masulat sa langit o ang ngalan sa matarong masulat sa langit. Kasumala sa Biblia, bisan kinsa ngalan nga wala masulat sa basahon sa kinabuhi, siya ay tambog sa linaw nga kalayo. Walay record nga lain nga nasulat gawas sa matarong. Ug ang tanan nga nahimong kaabag sa buhat sa ebanghelyo, kini sila ginaisip nga matarong ug ang ilang ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Atong tanahon ang Salmo 69:28. Okay. Ipapanas ang dautan sa basahon ug dili ipapil pagsulat kauban sa mga matarong. So dunay lahi nga record. So ang basahon sa kinabuhi, ang mga matarong nasulat. Kung ikaw matarong, mupabor ka kanunay sa mayong balita. Mupabor ka kanunay sa kababuton sa Dios. Ug kung mahimo kang usa ka kaabag sa buhat, nag-ingon ang Biblia, ang imong ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Ang pag-abag sa buhat sa ebanghelyo, ang pag-abag sa buluhaton, ang pag-abag aron ang ngalan sa Ginoo mahimaya daghang paagi. Mahimo nga pinaagi sa imong kusog. Mahimo nga pinaagi sa imong isip. Ay imong huna-huna mo suggest ka lang, maghatag ka lang og suggestion or opinion kung mabuhat ni usa na kadako nga contribution sa ebanghelyo. Pinaagi sa kusog, kung unsay mga trabaho ka. Kung dili ka makahimo sa pag-adto, makahimo ka paghatag pinaagi sa imong pinansyal. Maingon sa Biblia nga nag-ingon nga ang mga kababayen-an nag-alagad pinaagi sa ilang mga katigayunan. Apan tanawon taning importante kining nasulat sa langit. Sa Pilipos kapitulo 3 nga ang ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Pilipos 4, versikulo 3. Og mga muyo, ako kanimo usab, tinuod kong masig kauban sa buhat. Nga unta, tabangan mo kining mga babayhana. Kay sila nga budlay, abay kanako sa pagpakaylap sa maayong balita. Uban kang Clemente, ug sa tanan uban ko, may balita, uban kang masig ka magbubuhat, kinsang mga ngalan, anaa sa basahon sa kinabuhi. So kung mahimo kang kaabag sa buhat, sa tanang paagi, nga maayo, magpaluyo ka sa ebanghelyo, sa pag-ampo.
paluyo sa pagdaig, pagsimba, pagbuhat sa mga buluhaton pinagigkusog, sa pinansyal nga pamaagi o pinaagi sa imong mga ideya. Nga makatabang sa maayong balita, pagpakaylap o kaha pagpabilin sa usa ka lig-on nga pagtuo diha sa iglesia nga makapadayon kita sa atong pag-alagad. Ang pinaka-importante o usa sa pinaka-importante nga ang pagkamatarong nga atong gisgutan daghan og mga kaayuhan kung kita magtinarong. Pero dunay usa ka butang. Sa Mateo 5:10 nga kinahanglan kitang maandam. Mateo, Yes. Di kita mabalaka ni mabugnaw kung lutuson kita tungod sa atong pagkamatarong. Kay ang tanan ng kinabuhi kang Kristo, lutuson gayon Ginoo nag-ingon ng Biblia. Apan kung lutuson ka tungod sa pagkamatarong, nag-ingon ng Biblia, bulahan kay iya ang gingharian sa langit. Mga iso nang hinaut ako, Diyos, mula pa na langit. May abot ng oras nga kita mundang atong oras sa lasunsin na. Dinarita kutob, ug hinaut ako nga atong gitun-an. Makahatag ka natong kadasig o makapukaw sa atong pagtuo nga kinahanglan ng tao magsunod sa pagkamatarong. Kaya ang tao gibuhat sa Dios sama sa iyang kaugalingong dagway diha sa pagkabalaan o pagkamatarong. Ug kung ang tao matarong, sama kang nawi, makalingkawas siya sa dako nga katalagman. Ang mga matarong sumala sa atong gibasa, giluwas gikan sa kamatayon. Gipanalanginan, gipauswag, gipalambo, gibantayan sa tanang kadautan ug kanunay ang mga mata sa Ginoo nagatanaw. Ug dili kita niya pasagdan. Ug unya siya magatubag sa atong mga pagampo.